Mayong buntag. Magawas na pagtauban si Boomer. Hayag ang adlaw ron. So, itong migraine anay mo samot na pod. Anyway, enjoy. Naghinay, nagkahilis ang mga snow, hayag ang adlaw. Medyo bugnaw na, saba na kayong mga langgam. Guys, since nagpuyo, may dols koan. Kalasangan. Actually, dili siya kalasangan. Yan nilagid siya. Hapit na manubo og magkuan, mamulak ang mga blueberries. So excited ta para ana. Then basin og maka video ta pohon para makita ninyo. Anyway, pakita lang ko gamay ha. Wait sa. Musakas ako dire. Hali boom, come. Wait. Sangit na yung hikot. Hali be. Kani sila guys, mo ni sila yung mga blueberries punuan. Nagkatag ni sila. Nya kay nitugnaw man so nangatangtang ang mga leaves. Pero karon makita nimo nagsugod na pud. Diba tsada ka idaan ni. Free ra tanan din ni ay as in mga berries, mga rakas kalasangan na ana. Mga mushrooms na apod. So bay tawag na sa Binisaya. Oy, nalimot na ko. Sorry kaayo. Paki-comment na lang unsay Binisaya sa mushroom. Atay mo balik tas agi kay kanis Boomer pag nailain iro. Mura ni siya og ambot lang. So, mahawa na lang ta kay samok ni siya. Samot nagdagko feel niya nga mas dako pa siya. Anyway, gana naman po siya makigdula. Sabaan lang. Likay sa ta. So, balik ta guys. Kini ako ang doggy kay pasaway kay ni siya. Usahay. Usahay. Pag naay mga doggies, mga uhag siya sa matug mga laki. Pero if babae gani, char-char din siya. Very friendly. Ay, nanad siya ng mga doggies din ni ay. Mga gagmay, feel nila nga mas dagko pa sila sa dagko. Ay, fresh kayo ang panahon. Gana kay pananom pero wala pa gyud chance kay ang mga bata. Lain pag ilang ginhawa. Ang akong eldest. Siya na pod mo giayo og hilan na taron. Hopefully ma-okay na since okay ng panahon. Mukaon man noon og mainom og tubig so maayo na siya nga senyales. Kana kay isa ka diri sa buntod pero usahay na ay mga kuan mga pupo. Kaya mo ano siya ipikas ng side sa gadulaan ni Boomer. Kana just taas oh. Katong bangko kahapon. Or sa last video. Or sa bath. Second to the last video. Enjoy kayong mga langgam. Nga na lang na ako ipasulod si Boomer sa kuan ng dog park. Mag-walking la sa may gamay. Hopefully na itong mga bulak dito spikas para makita ninyo. Unsa ka tsada. Mas tsada gyud. Tsada ka ilaag unta pero this week jud sayang. Pero okay ra kay mas importante nga aligrahon ang mga anak, ang mga bata kay alangan kinsa pay mo ariglar no. Kita ra gyud mga ginikanan, especially mga mama. Nya. Mura ra baday na tong kasing-kasing og kuan. Kumot-kumuton basta maghilak ng bata kay lain ang ginhawa. So muna siya. Cute kay daani pag ang mga greens makuan. Daani pag ang mga greens makuan. Matambunan sa or masapawan sa
Snow ba? Sige, mag-walking-walking lang sa taki-enjoy nato ning hayag sa adlaw ug ang kapresko sa panahon. Nya ang feeling karon mura siya og kuan ba? Mura siya og nang naarakas aircon bitaw. Igo kas adlaw. Sa pa guys ha, ako sang palungon kay puniton ko sa ning pupo ni Boomer. Ini siya guys. Bisan asa din ni usually na i-bench. Nya dayon. May basurahan. Para makalabay kas unsa imong kailangan ilabay. Uban man gud mga tao ang hilig sila mag-walking ba unya. Come. Pag human nila walking. Yeah. Oh, kuan dai kasagara na sila snacks dala niya. Usually mga taga diri mga Swedish ba. Hilig nila is magbalon sila og saging which is very healthy. Saging or apple unya. Walking then manglingkod at huway. Gawas lugar sa Silbi, uso kayo ang mag-inom og kape daan mga alas 2 Silbi, murag lang snack time ba man ang gitawag og fika. Na mga snack din maglingkod, magkaon, labad ni sa basura sa basurahan. Limpyo jud kay daan ni, limpyado kay mga tao niya. Usa pa ang Sweden mura siya usa man siguro sa lugar. But at least kabalo ko nga nakasapi nakalimpyo nga lugar niya. Kuan pod ka ng ang tubig ba, grabe kalimpyo, mainom nimo sa gripo. Wala ginang maka-joke-joke usahay kay ultimo kanang kuan ba kanang oy sa mga ludonon din na ha, pasensya. Pero mura jud ni siya truth nga sa kalimpyo sa tubig bisag ultimo kanang sa toilet bowl ng tubig ba. pwede magamit tungod sa kalimpyo. Nya. Wala siya. Mga tao daan ni dili sila ganahan og kanang magpulyot-pulyot bitaw. Ultimo kanang mangumpara na adyon na sila dalang kaugalingon bag para didto ra isulod unya ang mga cellophane pod. Kinahanglan i-recycle gyud ang mga bildo, ang mga cellophane, ang mga papel, lahi pod ang sa box. Sila maayo kaayo ba? Pero agi lang pa kani siya nga lugar kasagara. Bom kasagara dagan kini siyang tubig lakuan kana sa tubig kanang mga bulak ba. Nay ano siya sa bumo hilig ni siya magkuan sa tawa na sa ilagan ka nang more siya gardong atay na lang jud ni pero okay na pod kay sa una sa kuan mi nagpuyo sa bottom floor na mga batanon ba sana maglanto-lantos bintana kay usa ka plano mga uhad man na siya so dili sila kaik. Anyway guys, I hope nag-enjoy mo sa atong walking karong buntaga ha kay ako nag-enjoy jud ko. Masyadong dato kung naka kanang rubber shoes ta ba pero dili lang sa ta mag kumpiyansa kay usay makaagi tag lugar nga grabe ka kuan grabe ka digyas ba. Kani pud siya daan eh. Usually pag kuan na kanang spring na gyud. Daghan bulak. Butong ta daan eh. Simbahan na siya o kanang murag kuan kanang na ay so na pointi og tumoy ba nya kanang diras unahan sementeryo. Maybe some other time ubanon ta mo didto para makita ninyo nga ang usually mga lubnganan daan eh. Samot na tong gikan sa karaan pa. Dara gyud siya kuan gawa sa simbahan ba. Na sadya. Ya pud nabunyagan ako ang kuan, ako ang kamakulangan. Anyway, lakalakaw lang ta. Mga tsada ng dapita, distansya lang jud siya sa kuan, sa train na. Mas ganahan jud ko sa train kaya wa pa mo ko lisensya. Muna siya dya. Pero bitaw guys no, kanang sa wala ibig binuang ba. Ang lisensya diri mahal kaayo anya gamay sayop nimo ay retake ka lagi ko uban ka ilang nga Ginoo ko pilay magasto ha kanang butang nato ko na kay experience sa pag-drive lugar mukuha lang kag pila ka classes anya magkuha kag kanang pila ka driving lessons lugar ibutang nato swerte kay ka kana akay family nga pwede mo tudlo nimo so gamay ra mo kuhaon so let's say minimum is 15,000 crowns pero usually mga 25 to 30,000 yung imo na siyang i-times 2
Ay, times 2 dili, sorry. Times 5.2 di ay kung pila bay currency karong panahon na. Pero guys, dili mag-expect ha nga daho kayong money diri kay ginuko ang kwarta ni. Dili kay mahurot ng panahon na sumot na ning crisis. Pero ang napaka kuan gyud is daan ni daho kayo ang tax nga among gabayran. Sa amo lang dapita akong gabayran ng tax kada bulan sa ako ang sweldo 33 nya. Mahal pa tanan na pa kay bides apartment. Dapat kay insurance, tanan na insurance mga bata, ang inyong pet, ang balay. Imong kaugalingon, ang sakyanan, lahi pang parking, lahi pang gasolina, lahi pang kuan kanang sana ng monthly nga bayad sa train card niya. Hinuon mahal siya ang train card pero bawi man pud noon kay pwede man mo siya gamiton sa night park niya, pwede mo siya gamiton sa boat or sa kanang mga sana siya ay kanang mga paspas nga train ba. Paspas man ang train pero katong katong lahi lugar silbi nga part sa city. Unya, pwede mo siya magamit sa bus. Hinuon daan ni pag ang nakatsada lang po daan ni pag kanang mama ka niya na kay kanang truly kanang may bata ba. Pigiran mo siya masakay sa bus nga may bayad. Usually wala na siya problema. Pero kugi kay daan ni og kanang itong mang control so taw na sila murag mga guard bitaw nga. Sige guys buntag sa badong dako mga alas 6. Nana sila mga 7 ka buok sulod sa train kay ilang kontrolon kung na ba kay ticket or wala nya wala kay ticket. Pak. Fines dayon. So na siya guys mangurog tag bayad sa ticket kay kapoy na wa tay kwarta. Samot pa tang ma-finan. Anyway, ang mga tiguang niya, ang mga batanon nasa lay discount niya. Kato pong mga estudyante na i-discount gamay. So okay ra pod. Muna siya nga mag-reflect gud ba kung unsang klase ng gobyerno ang naasa ko ang bitaw sa nasud. Nya. Mag-reflect pod sa kinsa gyud pamili sa mga tawo unsa ang pagpili sa mga tawo. Kay bisan to og mahal ang among tax. Makita man hinuon kay bisag ka sa mga schools libre ra diri ang education swerte lagi. Ang uban di pa gusto mga eskwela, uban gusto ra manarbaho na siya guys. O diri mano ilahang kuan kanang sana kanang segregate by time anak sa ato anang mga basura sa balay ba kanis gawas para nis mga sobra nga mga pagkaon na pwede masunog lugar silbi. Kato ditong dapita. Kato nitong mga sa sulod ba mga medyas, mga talamnon nga naay kuan sudanan mga papel same mga compost kanin sa gawas. Anyway, lahi din kay mga balay nami dito sa dito sa amo pod sa mga apartments. Pagkita pod na ako pohon. Pero lahi pod mas daghan man dito. Ang bibo kay langgam. Come ni bom. Ay, excited na jud ko mag-spring pero mo lagi ma-allergy pod ta. Ako na develop na jud nako ang ma-allergy ni arte na akong lawas ba. Ibingaw nag-pollution. Ay Ginoo ko. Bibo ng Allegra og Claritin. Claritin ba na kanang pangkuan. Pang allergy. Ay ganun na ipananom pero wala pa jud ko ka chance adto sa kuan. Tindahan para makapalit og kanang yuta ba. Dili o din na sila usually mananom kaning mga box sa gawas. Paliton pa na gawas na lang siguro kung kabalo ka mo kan bitaw toy na imiming kabalo ka mo panday. May gani sila mananom na sila diri. May laya nga sunflower ba to so tsada dyan din dapita. Mas tsada dyan lang po yung kanang distansya ka sa syudad bitaw kay makapananom ka
nya dayon makalakaw-lakaw ka hinuundaan ni bisag syudad daghan man kay kanang nakapalibot bitaw ka nang nakapalibot siya og si tawag ana kanang nakapalibot siya og daghan kay kanang napalibutan og kanang forest ba. So okay ra kaayo for sure gihapon ang hangin. Ang nakaapan lang pag summer as ka pong inita grabe ka kanang dry bitaw. Dry kaayo ang sabi ay mga doggy. Hi, Boomer, come hit. Dahil paagi na to. Doon is Boomer ay. Manis siya pag nailahing doggy. Kasimutan niya pag lalaki. Ilan lang kusgan ka kay pag gamay-gamay lang ni pero kusgan kay iro ano ba as in. Mukaluya. Sige guys, papaulit namin. Until next time na po na chika ha. So yung gusto din na mahibalaan kay atong ikuan, atong i-vlog next time. So man, Bisaya, Tagalog, asa atong piliun ani. Anyway, nagbisaya lang ko kay akong kuya na siyang request daw siya Bisaya ang vlog. So, nga siya dya, magbisaya ta. Kay atong roots, dili kalimtan no? Dito mag-inarte kay pag madigyas bitaw snow, mataagay-agay mo. Hay, ginawa ko no. Pero proud to be Bisaya. In fairness. Ay, ginawa ko. Amping mo guys. Nice jud kayo maglakaw-lakaw pero need na ako muli kay trabaho pas ba na bells. Yeah. Gutom na pud ko. Ay, kita na mo uban mga pups dinis. Uban doggy kiri. Jud pa niton sa mga tag-iya ay usahay. Hindi lang ta mamubus. Muli kayo na lang ta kanyang matumba nato. Nimut-mut niya ta. Anyways guys, have a good one. Uy, so wala pa nang subscribe din na. Paki-subscribe, like, and comment. Support din pag may time. Then guys, kung kinsa ninyo ang naay ka ng account po na gusto magpa-follow back ba, chika lang po kayo mo-follow back. Di pagta kay support each other ba. Kaya na rabia na ha. Sige, amping. Bye-bye. Thank you. Nagkatag ang mga bulag ay. Nobo na dyan sila. Boomer loves snow. Click kag snow bomb no. No. Kami ang snow bomb. Hindi na siya mag-kagat ng ay. Luwag yung uban nga tumban ras mga people. Mga tao ay manunubrag mga bulak. Nauloy ka ayo. Aw hinoon ka tong snow. Di man gud makita. Yeah, out of nowhere, makalit lang ni sila kuan batubo. Cute kaayo. No, bibong snow, bibo pwede ning mga gagmayng bato. So ba ni tawag sa Bisaya? Bibo kay ni sila sa mga sapatos niya. Ang hallway dayon hugaw ka. Atot na lang. Bibo yung vacuum, bibo tanan. Ya, karon madungog niya ng belt ng mga snow. Kamurag ulan. Come na guys, kaya ano?